Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Gisaulog ron sa simbahan ang pista sa atong mga unang mga martir sa simbahan or duha sa unang mga martir sa simbahan sa mga 3rd centuries. Sila si San Cornelio, Santo Papa, o si San Cipriano, Obispo. Nagtinabangay ni sila aron pagpalig-on sa atong simbahan diha sa pagtuo nga tinuoray o ilang na kontra ang mga heretics ni adtong mga panahuna o ang mga emperador nga supak sa atong tinuhuang Katoliko. Gipang-martir ni sila, nagdiferensya lang siguro mga 5 years ang ilang martyrdom. Ang ilang edad ani akong bana-bana na aras mga late 40s or early 50s ang edad. So pasabot, mga batanon pa kay sila, ngaming halad sa ilang kaugalingon, bisag nagkupot sila dagko kayong ranggo sa atong simbahan o sa katilingban, ilang gihalad ang ilang kinabuhi kay ilamang nakita o napamatud-an nga kini maoy tinuod nga pagtuo, tinuod nga simbahan. So uban kanila, magampo ta nga malig-on unta ang atong simbahan, andam unta tang magpakamatay para sa pagsaksi sa atong Ginoo. Unya magmalinawon unta ang tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. Padayon sa natong iampo ang atong mga benefactors and donors nga mituo nga kining pagsuporta sa simbahan ginamit ang atong mga bahandi mauusab ang tinuod nga makapasanto sa atong kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. O Dios, imong gihatag alang sa imong katawhan si San Cornelio ug si San Cipriano nga mga makugihong magbalantay ug bantugang mga martir. Itugot nga pinaagi sa ilang pagampo, malig-on ug magmakanunayon unta kami sa pagtuo ug makatampo kami pag-ayo sa kahiusa sa simbahan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Karon, sanglit ang atong mensahe mao nga si Kristo gibanhaw unsaon pagingon sa pipila kaninyo nga ang mga patay dili banhawon. Kun mao kana, wala di ay banhawa si Kristo o kun wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang among giwali o kawang usab ang inyong pagtuo. Ug labaw pa ni ana,
makita nga namaka kami sa Dios, kay nag-ingon man kami nga gibanhaw niya si Kristo. Apan wala di ay banhawa sa Dios, kung ugaling matuod man ang mga patay nga dili banhawon. O kung dili banhawon ang mga patay, wala usab banhawa si Kristo. O kung wala banhawa si Kristo, kawang lamang ang inyong pagtuo ug makasasala gihapon kamo. Nagpasabot usab kini nga mga laglag ang mga nagtuo kang Kristo nga nangamatay na. Kung ang atong paglaom kang Kristo ani ara niining kinabuhia, naan kita ang labing makaluluoy sa tanang mga tao. Apan ang tinuod mao nga gibanhaw si Kristo, ingon nga pasalig nga katong nangamatay, banhawon usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Pamatia, o Ginoo, ang usa ka matarong nga hangyo. Patalinghugi ang akong pangalia, pamatia ang akong mga pangamuyo, nga gikan sa mga ngabil nga way limbong. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Nagasangpit ako kanimo, kay tubagon mo man ako, O Dios. Ipaabong ang imong dalunggan kanako, pamatia ang akong pulong. Ipakita ang imong katingalahang kaayo, manunubos kanila nga nanagan gikan sa ilang mga kaaway, aron pagdangop sa imong tuong kamot. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Tagui ako diha sa landong sa imong mga pako, makatarunganon nga nagsudong ako sa imong nawong. Sa akong pagmata, malipay ako diha sa imong atubangan. Ginoo, inigpakita sa imong himaya, mahingpit ang akong kalipay. Your words, O Lord, are spirit
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw-yaw ikaw. Wala madugay miadto si Jesus sa kalungsuran o sa kabalangayan, nagwali sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios. Mikuyog kaniya ang napulog duha ka tinun-an og pipila sa mga babay nga naayo gikan sa daotang mga espiritu og sa mga balatian. Sila mao si Maria nga ginganlag Magdalena, nga gikan kaniya gipagula ang 7 ka yawa, si Juana ang asawa ni Kusa nga opisyal ni Herodes, si Susana ug kapid-an pang mga babay nga mitabang kang Hesus ug sa iyang mga tinun-an pinaagi sa ilang katigayunan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. So mga igsuon, ang unang pagbasa nagpadayon nga maoy problema sa kalibutan karon. Either problema tungod kay dili nato mapruibahan hangtod karon or daghan ang dili na motuo. Ang problema mao tinuod bagyod nga nabanhaw si Kristo. Nya humandayon tinuod ba nga mabanhaw ang mga patay? Saman. Tuod mo, tinuod na, dili. San Pablo na problema. Sige siya auhag. Ang iyang pruiba nga ang mga patay banhaon tungod kay si Kristo gibanhaw. Ang problema kay pagkabanhaw ni Kristo, way nakakita. Igo rang ni istorya ang mga apostoles nga ang mga sundao nakakita niya pag-uli nila kuanan sila sana gisuburnuhan aron dili manabi nga tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Pero ang mga apostoles wa kakita pagkabanhaw gyud. Ang ila lang nakita didto mao ang empty tomb. Nya wa say mga laing tao nga nakakita. Nya ingon sila, oy nagpakita man si Jesus. Wa man sad magpakita si Jesus sa daghang mga tao, didto ra man sad sa iyang mga apostoles. So sige slag panabi. Karon kay pagpanabi na nila, ila namang nabangga ang mga kaning mga leaders. Labi na gyud og moingon sila, sundan ninyo ang giauhag ni Kristo. Biyain na ng inyong mga sala, kanang inyong pagsigig kinabitay, siging sugal, pag-ampo na mo, buang-buang mo mga tawhana mo, gipangpatay sila. Tanaw na to, mabuhi ba mo balik? Gipamatay. Mao na si San Cornelio, San Cipriano, gipangpatay. Pero ang kalibutan, bisag mipatay sa nagsunod ni Jesus, mga apostoles, gipangpatay, ang ato sa dinhi mga santos, Pedro Calungsod, Lorenzo Ruiz, gipangpatay pud sila. Nagpabilin nga ang simbahan gasigig tuo nga dunay pagkabanhaw, nga ang patay banhawon. Nya kamo, mupadayon ba mo aning pagtuhoa o undang na ta? Maayo. Tanaw na to og tinuod ba mong mupadayon. Nganong ni padayon man ang simbahan in general. Daghan sang namiya. Tungod kay gitan-aw nila ang example sa kinabuhi ni Kristo. Ang ni padayon kadto ra sang ni sagop sa kinabuhi ni Kristo. Giunsa pagpruiba ni Kristo nga siya mao ang Mesiyas. Matud pa sa atong ebanghelyo, nagsigi siya glakaw sa tibok kalibutan nga makaya niya glakaw atong panahona, nagsangyaw sa gingharian sa Dios. Sa ato pa,
ang una gyud nga ilhanan nga kita mituo nga mabanhaw ta nga naay langit na umaabot nga gihisgutan sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon unsa to? Na lingan nang naw inig pakita sa imong himaya mahingpit ang akong kalipay. Hain man na to langit. So unsaon man nato pagkahibawong na ilangit, magsangyaw ta sa gingharian sa Dios. Ug unsa maning paagi, unsa may mo-support nga ang atong gisangyaw ang gingharian sa Dios sa kinabuhi ni Kristo ug sa iyang mga sumusunod, sama nila ni San Cornelio, San Cipriano o sa tanang mga santos nga atong gideclare sa simbahan next to the apostles. Unsa may ilang gisunod ang kinabuhi gyud sa kakabos. Kana bang biyaan ang tanan kay kun nituo ka nga naay gingharian sa Ginoo o gusto nimo ang gingharian sa Ginoo mo'y mohari diri, ayaw gyud pagtigom og bahandi. Kay magtigom kag bahandi, mahimo na nimong gingharian. Nya kung daghan yung bahandi nga imong natigom kay tungod sa sitwasyon nga di nimo kapugnan, ayaw higugmaa ang imong bahandi. O, di ba? Nya kumusta man mo ron? Naningkamot ba mo nga mahimong kabos? O naningkamot pagtigom para maarang-arang ang kinabuhi? Tubag. Oh, hilom na mo. Ingon mo, nituo mo nga si Kristo. Kani mo first yun nga pruiba. Lisod kaayo, magsigitag sulti, niya was buhat. Kumusta maning nagwali ron? Naningkamot ba ning mahimong kabos? O tigong yun? At so ay check up pa ba? May ginang naigitawag natog reality check or fact check. Sa nang ilang ipangsulti niya? Fact check. Una, ato ng struggle. Mutuora ng mga tao kung mupuyo gitas kinabuhi nagipuy-an ni Kristo. Ang kakabos. Munang ingos Kristo, bulahan kamong mga kabos. Biyai ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag sa mga kabos. Kanindo tana ang kalibutan karon unsa may gitudlo, gipatay na nga maong pagtulunan, maghimo tag atong gingharian, kanang gingharian gyud nato. Unya magkuntis tag kinsay pinakadato, unya kun dunay mo ilog gubato nato, mo nang gahimo na tag mga armas nga makapatay. Kining tanang armas nga gipanghimo karon mahal kay na binilyon ka dolyar ang gasto ana. Ngano mang gasto man ta ana mga fighting planes, fighting ships, kanang mga nuclear, kanang mga unsa pa na mga armas ng porting lingiga nga gipakita na ron sa gubat sa Russia ug sa Ukraine. Nganong gakuan man ta gahimo man ta ani tungod kay naa natay atong mga gingharian to protect our kingdom, not the kingdom of God. Bisag ka na inyong balay, inyong gikoral, basin baya, imo nang gihimong imong gingharian. Ako sa dinhi, isip ning parokya, basig ako ning gihimong akong gingharian, nga di gyud ko musugot nga balhinon. Bisan pag ang obispo muluhod pa sa akong atubangan, di gyud ko musugot, kay ako ning gingharian. Oh, maunay kuyaw. Kumusta man inyong balay? Gingharian na nimo o imo nang biyaan? Ay mo dia pagduka-duka. Ingon sa mo nanasad padir. Kumusta man na imong kwarta? Imo nang tigomon o ipalit og slot? Kana mo na mga pangutana imong tubagon. Ikaduha, unsa may gipuy-an ni Kristo? Ang purity, ang kalimpyo, ang pagkaway sala, sinless, pure. Ang una, poor. Ang ikaduha, pure. Kumusta maron ka? Nahadlok ba ka sa sala? Nasuko ba ka sa sala? Biyaan ba nimo ang sala? O pinangga nimo ang sala? Ang una gyud nga makahimo nato nga pure
isulti ang tinuod. Kana bitang mag-vlog-vlog aning akong humili, mahintag naminaw sa niron siya. Kana bang ang iyang i-title sa iyang vlog diha sa YouTube, di man haom sa akong mensahe. Iya mang i-highlight ang mga kana bitang controversial nga title. Nganong di na lang yun isulti, isintro sa akong giwali, kana man i-pick upon ang mga katawanan, laway, makaduda, nga di man na mo'y akong mensahe. Nya nga ako pag yung naong, kanang maguba-guba ang naong, ipahaom-haom, kita mo ana, kanang nga vlogger? Uy, kung kinsa kang vlogger ana, no? Di jud ko maunsa dag kinsa mong mag-vlog-vlog, pero ig-o na to ang mensahe kanang tinuod. Dili kay i-highlight mo, share ko nga nakauyab ko napo kabuk sa una. Mao ba ko na akong mensahe? Sharing ra mo na. Uy, mao man i-title didto. Ang mensahe, ang purity. Nga bisan pag maotoy kuan akong naagian sa una, naningkamot ko sa purity, wa ko maghimo sa premarital sex. Kana untay title. Si Father natagbaw na di ay. Ano ba? Si Father muhikap sa di ay. Nya mo'y title. Ayaw sa makita sa mga tao. Ang kamatuoran mao na iigo. Para ko na inyo mga naong, tanawar ko na inyo mga naong, tinuod pa ba na o pinintalan? Sige. Hay may inyong gi-highlight ang inyong pintal sa naong o ang natural nga naong. Kana. Ay kung inyong sigay-sigay sa inyong mata kay tinuod kita lagi magkita din ni kada misa. Pero di sa maayo nga ako sa ning sana ato ning palabyon ba? Purity, pasabot, truth, ang kamatuoran. Magpuyo tas kamatuoran mao nang nangamatay ni si San Cornelio, San Cipriano ug ubang mga martir kay ilang gipuy-an ang kamatuoran. Dunay gustong mubungkag sa kamatuoran ug mopatay sa kamatuoran, dili nila i-compromise ang kamatuoran. Mao na anda magpakamatay, anda magantos para sa kamatuoran. Niingon si Kristo, ni anhi ko aron pagsaksi sa kamatuoran. I came to witness the truth. Ana, mo nang patay siya. Pero bahala nagmamatay, basta gapuyo sa kamatuoran. Bahala nagsakitan, basta nagpuyo sa kamatuoran. O kamo mga asawa, o ang inyong bana, magsige nagpangulatan ninyo, nga naapag yung babae. Kamao pa ba mong mupuyo sa kamatuoran, nga kamo asawa anang tawhana? O inyong biyaan? Kamo sang mga bana, ang imong asawa lakwat sira na kaayo, nya daghan pa kay nakatukha nga laki. Lata na kay siyag dungog, pero imo ginang pinakaslan. Kamao pa ba kang mupuyo sa kamatuoran nga ikaw bana ani ni ang bayhana? Ako nalipay ko na ipipila ka mga bana nga ingon ana. Sa ako parong nailhan so far mga 3 pa kabuok ang klaro gyud nga nipuyo nga honest, loving, faithful nga husband ngadto sa ilang unfaithful, dishonest nga mga wives. Na itulo ka buok, bana. Og nalipay kay ko ana. Kamo dinhi, wapay siguro. Truth, purity. Muna si Mother Mary, gitawag na tong immaculate, kay gikan sa iyang pagkatao, hangtod siya namatay, gapuyo gid siya sa kamatuoran. Why daghang waxing, maskara diha aron lang kunuhay ta mo nindot, no? Dili mamakap, because ang lies belongs to Satan, truth belongs to God. Ang katapusan nagipuy-an ni Kristo nga di malalis ang iyang prayerful life, ang pag-ampo. Kaning ampo dili siging pangwarta, ampo yun. Pila ninyo dinhi nga pamilya nga magrosaryo gyud kada adlaw, isip pamilya. Ta sa kamot 1, 2, 3, 4. At least naay 4.
Pila ka buok ninyo dinhi ang magrosaryo gyud kada adlaw, personal nga rosary ta sa kamot. Maura man gyapon to ni isa. Oh, na siya. Prayer. Unsa man ang prayer sa kinabuhi ni Kristo, ang Ginoo mo'y magbuot, dili ako. Mao na ang ampo. Lord, speak. Your servant is listening. Mao na siya ampo. Magsunod gitas gustos Ginoo, dili ang atong gusto. Matod pa diri sa atong ebanghelyo na ay mga babae nga giayo ni Hesus. Usa si Maria Magdalena nga nawagtang ang 7 kayawa. Nganuman ni ampo man si Maria Magdalena, ni duol ni Hesus, Lord, your will be done. So good karon nya ang babag dito katumang 7 kayawa, agi papahawa dayos Ginoo ang yawa. Mabuti na ka nang magpa-blessing na kog balay, niya moingon dayon, Pader, daghan, kay diri among mahibudngan, nako, yawa. Ingon din siya nga, lagi Pader, niya nga ako pag niigsuon, Pader, murag yung giyawaan, di nagyud makontrolan. Bendisyon ni among balay, Pader, be, nako, kasayon ra na papahawaon, sundan ninyo ang gustos Ginoo, kung sa may gustos Ginoo. Tanawa, kung sa'y gustos Ginoo, tanaw na ko, daghan kay islag patik, nako kanay mong patik, kung sama na, sa Ginoo nang gusto niya, Padre sa doy, nako, kana ba, niya daghan pa kay Arios dire, babay, yan ako, kanay mong Arios, nagdaghan kay istanan, sama na, kung sa may mensahe ni mo anak, pang Ginoo, dili, Padre sa doy, nako, mao na siya, kung saan pagkawagtang sa yawa, o di ka mo surrender, ngadtos ka bubutos Ginoo, pero surrender, di ba, wagtang gilatan ng yawa ninyo, nga niya sa mga babae nga gigamit ang ilang bahandi sa pagtabang sa panginahanglan ni Hesus. Ang ilang bahandi gitabang nila. Mao sa nay usas pamaagi nga nagampo ta kay ang kabubuton sa Ginoo kining atong bahandi itabang sa panginahanglan sa simbahan. Mao na kamong namalit og slots, congratulations. Pakpakan na to. Kamo apil mamuani. Apil sa kuani kay palit man sad ko. So as of yesterday, ang atong panginahanglan nga gitawag na tugdops sa atong slots, nakahalina na ta og 5,210 ka slots. Pakpak na sad. O gusto mong magsayod, unsay gustos Ginoo ng bahandi, itabang, dili ipatay. Muna ka nang siging gubat, wagi gustong ginawa na, siging gubat. Ano man, ang imong bahandi, ang imong billion of dollars imong igasto para pagpatay o pagbungkag sa imong silingan, binuang na. O mauna ang timaan nga kita kuyog sa Ginoo. Unya kung ni aning tulo, poor, pure, and prayerful life, magduda pa kahaka nga kining tawhana dili mabanhaw? Ha? Di, muingong kita, mabanhaw gina. Gani, og di yun mabanhaw, banhaw nato ang iyang kinaiya. Kay kining pagka-poor, pagka-pure, o pagka-prayerful, ang bunga ani, kalinaw, kalipay, kahiusa, kauswagan sa katilingban. As community, kinsa man nato'y mangandoy kalinaw, kalipay, kahiusa o kalambuan. Pulos ta nangandoy, gani mo na struggle sa kalibutan. And only ang mga tao ragyod nga makahimo ani katuragyo mo sunod sa Ginoo na ay kakabos, dili magdinato, kay maggubat man kita ng dinato ta, na ay ka pure ang pagpuyo sa kamatuoran, di kita mga bungkag ang kamatuoran, managsuon ra man kitang tanan, nya magampo pasabot gahom batok sa yawa, di gid ta ma-infiltrated sa yawa, huna-huna, kasing-kasing o binuhatan, kay ang Ginoo kung magampo ta, iya man tang panalipdan. Ug mao na ang ato karong gihimo, ampo gyud maayo, no? Nya pagpakatinuod o pagpakakabos aron daghan kag matabangan. Na ato dinhi nangabot na tagtabang adto sa ubang mga lugar. Akong giingnan, diha mo duol sa inyong mga arang-arangan diha nga institusyon sa gobyerno, institusyon sa simbahan, kay layo naman mo nga parokya nga ari lang mi diri Pader,
Na mahurot og samot atong kolekta pero di man mahurot kay naaman sad mong daghan kaayo nga muhatag. Magpasalamat gyud ko ani. Bahala nag-usahay warningan atas mga kwarta padala nga di na ipadala binas internasyonal pero mangita gyud bahagi ning mga kugihan nga manghatag ilam sang panguntakon ang ilang mga suod dire pader di naman ka mapadadaan kay warning na magmayo bisag napakay ID nana nako unsa man yung gibuhat sa gipadaan ako sa kuing suon pader naa diha nya ikuan lang niya ha record lang niya record i-text lang man ako sang textan di ana dawat na ay salamat na pagi muhato dire pader picture ning resibo be picture ni kay ako ning ipada dito abi lang ka gibulsa ko ni gayaw-yaw sad ba kay basig wa sa tutagai unya dito na idirinan o simbahan hatag dako-dako ako gamay kay picture ako kani gaaway baka ni sila hinoon pero dili ang iya ato ba nga transparency dili transparency kanindot mangita gyud paagi ba mausad na ang gugmas Ginoo mausad na ang kinabuhi is Ginoo mangita ginagpaagi bisan pagmamatay banhawon ka bisan pagsakiton lipayon ka kay ang gahom sa Ginoo mangita ginagpaagi pagpaambit sa iyang mga grasya. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon ang atong Ginoong Hesukristo misaad pag-uban kanato og pagdala kanato ngadto sa iyang gingharian nga way katapusan sa langit. Busa madasigon kitang moingon Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa simbahan nga nagapanaw nga mapadayon ng mulambo o mamungag mga maayong bunga mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang nangulo sa kanasuran nga malaumong magmando sa katawhan o magpahibalo kanila nga sila mga anak sa Dios o nga ang Dios nagmahal pag-ayo kanila mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga walay kalinaw, ilabi na sa mga nanimuyo, sa mga lugar diin anaa ang gubat o gubot, nga masinati na nila ang kalinaw ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug bagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Alang sa tanan nga mihalina niining kalibutana nga magkapundok na sila didto sa walay katapusang kalipay sa langitnong panimalay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo gihigugma mo kaming tanan o gihatagan sa imong gahom o grasya. Busa dawata kining among pangamuyo nagituboy diha sa pangama nila ni San Cornelio ug San Cipriano imong mga martyrs pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang gihalad sa imong katawhan tungod sa mga kasakit sa imong mga martir, ang nakapalig-on kang San Cornelio ug San Cipriano diha sa ilang pagpasakit, makatabang usab unta kanamo sa pagkamakanunayon diha sa mga pagsalig. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga mga martir si San Cornelio ug San Cipriano sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa ilang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang ilang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinungdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat
kanimo, apan ipamulong lamang ug pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Those who eat my flesh and drink my blood abide in me and I in them. I am the bread that came down from heaven. The one who eats this bread will live forever. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi niining mga sakramento nga among gikalawat, liguna kami sa imong espiritu aron makasaksi kami sa kamatuoran sa ebanghelyo tungod sa panigingnan sa imong mga martir nga sila si San Cornelio ug San Cipriano. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkasakop sa gingharian sa Dios, gingharian sa kalinaw, kalipay, kahiusa ug kauswagan. Nya ang saon man na pag-maintain, magsigitag sangyaw sa gingharian sa Dios, pinaagi sa atong poor, pure and prayerful lives. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga mipaambit sa ilang grasya haron ang atong panginahanglan matubag-tubag. So, ang atong total ng halin sa atong dupes nga slots para sa pagtukod unya pohon sa atong kumbinto niabot nag 5,210 slots, naapay 49,790 slots nga nahibilin. Ako ang excited ko ani og kanus agi ni mahurot, buhi pa baka akog mahurot ni o kamo sa diha pila nakakabuk ninyo ang di na makasimba ini kahurot ani no. Pero kung ato gining tinud-on, sunod semana hurot na ni kay 49,000 raguna 790. Mamalit ang tanan og tag sa kaslat wa na hurot dai ni, magdepende sa atong kasing-kasing kung kinsay atong gisunod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.